Cebu. Pahibaw sa Cebu City Transportation Office kon CCTO nga ipatuman nila ang pagsira sa pipila ka mga kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Magsugod kini karong adlaw unyang alas 10 sa gabi hangtod sa Mayo 13 sa alas 10 sa buntag. Kini alang sa pagpangandam sa umaabot nga eleksyon sa Mayo 12 ning tuiga. Sigon sa CCTO nga siradaan ang mga daan diha sa Osmeña Boulevard gikan diha Coslem Street paingon sa Lapu-Lapu Street, MC Briones Street gikan sa diha Coslem Street paingon sa MJ Cuenco Avenue, P. Burgos Street gikan sa Legazpi Street paingon sa Quezon Boulevard, Lapu-Lapu Street gikan sa Osmeña Boulevard paingon sa Quezon Boulevard, Quezon Boulevard gikan sa Lapu-Lapu Street paingon sa diha Coslem Street ug sa Magallanes Extension gikan sa MJ Cuenco Avenue paingon sa P. Burgos Street. Gitambagan sa CCTO ang mga motorista nga moagi sa mga alternatibong ruta aron malikayan ang mga apektadong lugar ug maminusan ang kahuot sa trapiko. Giawag dinhi ang mga motorista sa pagplano silang mga biyahe o magbaon og pasensya karong panahon sa eleksyon. Morning